mga bulahan. Oo, amping pud ka. Amping pud ka eh. Ako lagi maingon ko nga. Naman kay tindahan sa inyo ano? Sige malang kung Gamay na dawat. kay sod oy. Dawat, Anya dawat. nay video kihan. Yan masyasaba sa video Oh, ko. na video kihan ho man. Kaya naman ko ingon po sa mga kuan nga mong give antique. Give antique. Muhatag ta. Nay, napay baterya sa imong radyo. Sige malang kung anak. Uy, anak. Mo naman sa ispong hain eh. Nga sige nga. Sa isa kasi mana, kaupat yun na siya magpalit. Mm. Duha ra man kadlaw na yung battery. Usa ya baterya Inay. katong dako. Inay ka ng baterya niya. Di ay lang ignal mo gusto na ho nga. Hatod niya dili gabi eh. Damo-damo sa karong kay. Konsilyo nga ipalit ko nun ako og kuan. Paan. Unya, dili Ay, paan. paano Bili na. Bili na niya. Bili Pit pang naman mo. pangsunglod pa niya sa mga karton. Oo, Pit bili naman na. na. Lagi tagaan ko si Silyo sa iyang binadi. Oh. Dahil siya. Magtabangan na yun, good meeting na. Eh kung bulahan ka ninyo dahil, uy, naluoy mang yun mula ko, bisan og kuan siya. Nay, maluoy yung kunay, ang butong ano, basta tiguang, maluoy man ko. Nay, naghatod ng bukas diri nang. Nay, naghatod ng bukas kapag sige gisultihan ka ng adiha, naghatod ba sila? Dili. Nay, naghatod ninyo bugas dire? Wa oy, wa man murgo. Oh, magpagaling ano mga man tag to, diri dili ka man tunay naghatod tindahan diha. Wala na. Ah, dalil. May bugas ako. Dili di tinuod to. Magkuhan gani unta ko kay naara man ko malabyan mo. Lagi. Kuwang sa action yung Kaya mga tao. action raw ay buhat. Lagi, puro sulti lang. Wa. Magwapa Istorya ra ra. kadanga kanon. Mo na na, Silyo yan din. Aw na siya sayawan. Wa na po niya siya magduawan ako nga ni Anas Jonathan. Alang alam man pod na nagpasalamat pag kunay nga na Jonathan ay kay agong lihok tanan mga hoy. Sus Ginoo ko siya kung tanan manglaba, mangahoy, mag-asikaso. Ko pagadso. O tanawa siya oh. Tabangin si nanay ug ka na naram tambok pud ka. Nagdiwang na siya na atuol kay iya man tanan trabaho unya mo anhi pa siya na ako di bisag mag-uwan. Na muna akong kaluyan kay. Sakripisyo pod niya. Tawag magabi eh unya mag-uwan. Ibaw ka nay. Muari na ko. Siya ay gisugo sa Ginoo Ino mo sugod niya nga. Lakaw na kay sugato niya kikik diha. Bali po ka na di na ko matubo. gihatag sa Imo kong hadlokon. Ino ko siya na kikik ano unahan. Allah, wa oy. Ayun na no, adi na ko mato ni. Hadlokon man imong kikik. Naunsa? Suso ra na iyo. Tawa daw. Kasabot man. Hunaon huna-huna raman na ito na ba. Bitaw. O ug doon na tay pagsalig sa Ginoo. Wa man na. Di man ta niya Di pasagdan. man tatutlan. Sa akong mga pag-ampo. Na mapriso na po si Jonathan. Ala. Preso na po? Nanadyo na pod 48 gihi kay iyang papel. Aya? Atong kuan niya ingon man siya nga Maria. Aya? Ingon man na iyang anak nga. Nang ati di man ko kapasalig na si Papa kay hiring na pud namo tagbilara na hiring namo. Hiring na po. Mapildi siya mapriso. Mapriso na po. Wa na yan sa mo. Awa na. Uy, Ginoo ko. Karon last na niya ron kan mapriso siya ang hiring. Ina di siya pagawa. Ako wala lagi kumukuan. Kuman naghiring dahil nang? Maghiring nga ita sila karon kuan. Nga naman nga i-preso man siya na wapa man ano ang Dili kanyang. karong magkuan man masabtam niya kay gikuan man niyang papel. Iduso naman po dito. Aya? Wapa man mapahinalay sang kaso ano i-preso gyapon siya. Ugma Pero pildi siya sa makaluto ka iyang lagi kuan. ka? Preso. Makaluto ka pa? Wa nung ko magluto ka gihatdan ko ganina. Masunog lagi mama oy mahadlok ko. Ipaluto na lang ni Ma'am Maria. Uy, na may luto na daghan na kayo. Iba o pananglitan puhon ba Oo. Pero ipainom-dum ba? Diri ba Oo, o? lagi. Ipainom-dum tong nay sudan di ah. Nay kanon nay sudan. Pamahaw. Mamayang gabi. Ha, galigmapan o sayang Di higupan na hatdan ron. Mayo na kay Oo na. tinuwa nga isda. Oh. Init na. Isda at nay Nailuto. Oo. Siya ra nagtupi-tupi yung buhok. Naihatag man akong saging ganina na Na, agmanga. oh. Ayo to ra. May baluan ko. Tabangan ninyo kay dili na mo. Kanang akong kang hangyoon nga ang inyong mga ngadan kuan ako. Mari mangyapon sila la. Bilin. Wa man Gibinlan ka na kog card no wa naman pod. Ihatag na another ba? Kaluy ito mga taong naluoy na po. Maayo nang naingalan. Iya man Kay ay ato pa nang banggitin. Kay bawa naman as Ginoo, ang Ginoo nakalista man tatanan sa iya. ha. Isulti ang ngalan mo Maria. Adi ay. Oo, pero imura. At akong anak si Marco, Mm. si Gian or Janjan ing na lang.
Ginoo si Kristo. Nagtuo man gyud ko. Nga na. Okay. Onya, Okay. kanang mga pagkaon nimo bahina na lang nimo si Ma'am Gloria. Kay di man nimo mahurot tanan, no? Onya siya daghan pug anak. Di at least kay ugwa pud kay pagkaon mo ari man siya mohatag nimo, no? Sige. Pero yung sudan diyan mapanos, sayang. Pagkaon ako na ron. Sayang. Manghaaw na mo onya, mo adto mi dito sa pikas nay ha kay luoy pud ko. Amo pong tagaan ug unsay nahatag na namo nimo, mo po'y hatag namo dito. Kay luoy pud dili kalihok. Dili kalihok ang asawa mangita og kwarta, dili kalihok ang bana kay tuwa na balian lagi na ka. O lagi ginabarian niya. Oo. Luoy. Hilingan ni Danay Lagi. Jonathan. Amo nga giyan ron padong muli nya. Dito man mis merkado kay namalita na apoy naghuwat na ko nga palitan ko na og takla. Nagpakaluoy-luoy po din taon tong Kinsa? tindera. Ay namligyag takla. Ako di na lang ko mo utrog sultig salamat kay Kay? Piti ng kuana. Piti ng hasula. Hasula. Hasula kayong sige na lang tag salamat. Hasul ko no Ay gihasulan. wa man kay ato nga atong Kagay sige lang Ayan na, give you why ayan na. give me. Unsa man nang nakapay ano nang? Salamat. Nang nakapay kwarta. Nakapay kwarta Nakapay karon. kwarta? Kwarta Oh, nakapay kwarta? na ako'y 200 nga. Katong hinatag niya. Napay 500 tong gihatag ko sa. Hinatag nimo. Ana pa, ay mayo. Man nabilin Mo si sa di makakuha. ekonomiya yun ako Oh, na itong ekonomiya, okay. Ako na gamit. Salamat. Oh. Video. Handuman na Napa daw. nako. Napa di tagaan kita para ano pa, para Napa siya. Oh. extra na ano. Wa jud nako hutda og gasto. Oh. Ay, hutdo nimo gasto. Ni agwa na imo hatag nimo asa magkamangita. Oo, kana. Wa ba kay pangita? Tinuod. Udi ba kakapalang baho? Mauna nga ako yung ekonomiya paggasto ang ihatag niya. Siya man Barya-barya para ano maka ano. Ato pa ka na mga sensiyo kay dali dali. Kana. Siyo. Kana. Oh. wa pa ko matanda eh. Wa Yeah. natong Ayan lipadaan. siya gihatag oh. Uy, Daghan. Nakay pitaka ganina sana man to imong pitaka ibutang lagi ng dollar nimo. Mapuno na ni. Paghuwat kay mo. Mapuno ni ha. mapuno. Paghuwat lang mapuno ni. Oh, ala. Ako yung istuyo nga dako kay aron madaghan. Naisod. Mao ka kamay. Kana. Okay. Panalangin ni mapuno. Oh, nya Maawas pa dyan. Oh, maawas pa na. Okay? Oh, nya. Pasalamat minimum Gloria kay naaman mo at timan nimo. Ha? Salamat yun kayo ninyo. Okay. Dili gyud masud og sako ang akong mga pasalamat. Muna giingon nga ang Ginoo mauwi magbalos ninyo. Kaysa ko no, unsa ko no kinanglan nimo sa sunod? Termos. Oh, kadang tiro. Oh, termos. Unsa pa? Flashlight. Ano naman ka? Flashlight ko no, flashlight. Light. Flashlight. Di ay magdadalag Oh, kape. flashlight, termos, Kada flashlight. buntag di ka ng kape nga Unsa pa? sinalan. Kada buntag Balde na ano ka? Okay na. Dala day kape Jonathan na. mauli. Nanauli na Jonathan. Flashlight. Wala naman yung mapakita. Termos. Radyo na, man na si radyo na. Naman siya radyo. Sinelas nimo okay ra? Antil mo Maura na yun yun kay sila. ang kape Okay. lagi ang Apat pag kainit. palit ko ganino aman takibaw silang tiil. Okay ba? Kasi bubo. Mm. Di oy, dako akong tiil. Siya. Ang mga tin, ang mga nine, atin jud kay tapos lami man ang mulapas. Mas lami man ang luag-luag no. Ay nga na mga 8 and a half. Muna gani dayon. Yan mo na. Okay. Na. So, mauna na. Sige nang. Nana mauna lang nga. Oh. Ang Diyos mag-uban perme ninyo. Salamat. Ano na eh? Hindi ko malimot ninyo sa matag buntag hapon. Okay. Mga liyado ko sa inyong mga inyong kahintang nga malayo mo. Pero sa kalos ginuulit baratian. baya siya po. Mao ganay ako ang puol. Ginoo kadto mga tao nga laluoy nako. Ayaw intaw itubot nga sila mataptan nga ng sakit sa mananakon. Mao gyud ako ampo. Siguro nila kanunay nako ni ampo nga